na magtiki-tiki daan. Ha? O kami na magtiki-tiki. Nawa mo ko trabaho. Tika-tika, wasad. Oh. Oh, ato na dapat ila astar bigo. Asnar? Oh. Nga naman, makunsam ka nga to. Ligyan na nina kong kinabuhi na ko. Ato sa Binglin, so. Ibrinda na ka to sa Binglin. Ato ra kay dawat Binglin, oy. O so balibaran to ni nga followers atong ni-request nga kaunon kaguan ganing bakukang. Ina. Di sa ko, basa ko. Sa kuan unsa ra man imong kanon katong taklong lang. Taklong. Taklong og kanang uod sa kamunggay. Di ko mukhaon na na, oy. Traffic ito amigo, spotted ito amigo. Nagkarasurol na sad. La. Mas pa. Oy. Wala naman number 35 mga sa Golden State Warrior. Siguro 35. Oh, si Durant. Abi ko katong si Stephen Curry. Patay. Lakay naman ko dito. Oo. Iop ako retire naman ngayon kaya dugay-dugay naman ko wa ko kita ni. Dari ka diri. Ha? Wa mo kay ari-ari na. Ari uy. Ay, atik sa ka. Wala jaga. Sige kami ba soranay sa imong plabo. Oh. Asa may mo amigo? Kuwante, basig mo retire na to. Retire si Bang Bangak. Ba, naglikay na to, gipulan na to siya naong nako. Pulaan lagi ko sa daong mo migo, pero agwan tahon lang na ako na. Nagsara ba kayo na imong naong migo? Migo, ana atong followers migo ba? Ana atong followers ba? Yung endangered species kuno ka? Nakuha ka ng endangered species? Nakuha ka ng endangered species? Kanang pares anang mga pawikan, ano ba? Nga, nang gamay na lang sila ka ng mga tarsier, di ba? Gamay na lang sila nabilin. Mao sa kuno ka, endangered species na kuno ka? Pero gamay lang kuno manabilin din sa kalibutan. Kot ko na ay dito wa may lingaw. Ako gibirahan dito. Wala kami na magtiki-tiki daan. Wa kami na magtiki-tiki. Nawa mo ko trabaho. Tika-tika, wasad. Ato na dapat ila astar bigo. Asnar? Nga naman, makunsam ka nga to. Ligyan na nina kong kinabuhi na ko. Ato sa Binglin, so. Ibrinda na ka to sa Binglin. Ato ra kay dawat Binglin, oy. Dawat ra kinintos Binglin. Oy. Kana to followers ba nga? Dol. Mo request mi Dol. Unsa man Dol? Pwede na si Migo Kulapo mukaon og bakukang? Ha? Taklong lang. Taklong. Di makaon mo ng bakukang god kanang naisungay baso. Kanang kasubuhay na. Bakukang kanang gahi kayo nga nasa lubi. Ang batol na kanang gagmay ba kanang naapa sa suod baskuan ba? Katong puti pa na si color ba di ba? Mo ni mahimong bakukang. O katura makaya nimo. Do ako kasuway nagkaon. Ina atong followers diri unsa man ni sila Ina. Bako kasuway nagkaon. Pero kanang taklong noon kanang namilit sa kahoy. Paong ko bisan pag usa kalibo pa buok. So balibaran to ni nga followers atong ni-request nga kaunon kaguan ganing bakukang. Ina. Sa ko basa ko. Sa kuan unsa ra man imong kanon katong taklong lang. Taklong og kanang uod sa kamunggay. Di ko mukhaon na na, oy. Ilitila na ginatal. Ala, grabe. Taon ko, bisan pag 2 kilo ba? Marot na nimo. Ay, bata nalay 7 up. 7 up o kining Kulapo din tika-tika pod. Tika-tika o tiki-tiki. Katahan na nagtulog kanta. Unsa may kanta may permero nimong nakamuan? Ano raw? Di sampol lang kanang sampol na ba title ra. Kanang himayang nahunlak na kay bawo ka na amigo. Hunlak do daw mong kuan nito kay na bali man ang kahoy takbaw ko gili. Unsa may nahunlak?
Pero mo diyanan. Na, mao man na kanang himayang nahunlak, mao man na siya. Ingon sa gimino karon, kining kalag ko. Kana ba? Daw na bilang ko in town, so sa kadam ko. Kana ba? Mao man na. Kaya. Ning katong kuan, unsa may kanta mo nakamuan? Katong binilanggo, kabaw ka nami ko? Bilanggo ko. Oh, Ko ganahan mo kanta na kay. kay. Ang kanta ko anak. Inom daw ka. Batik maprito ko. To. Nga ay.